Kay i-print na Ala, pila ko niya. I-print na ako na sa imo. Pinagsubana. Pila ko. Yes, karahan ka na. Yes. Sina na nagpili ana. Kapis na. Kanindot pa ka ani mo. Sana. The Lord is come. The Lord preserve your king. And every heart prepare the road. And heaven and nature sing. Dagan sila. Asa? Ano mo naman panako diha kung wa may mga nada. Naman din. Asa na sila, Marie? Wala lagi, taguan ta. Sino kito sa mga nagungay wait lang. And heaven and nature sing. And heaven and nature sing. And heaven and nature sing. La la la. Pamilyaan niya. Pamilyaan niya. Murag iring sa dagan. Asa mo magdagan? Nanganta naman mi. Makita na ba ikaw turun matigit? Ay, man ginako turun ba? Sige, magud sila. Gitapoy na ko man magsigig kuan ba? Sa ilaha. Gitago-taguan na ta. Gikapoy. Maring, wag na ako nakita ni Gimaw jud, Maring. Ah. Kasi mauni ba? Beda ang Siguro naman. Uy, na ang gyud sa alam sila. Hindi mali na ang gyud ay sila. Sige mo panahon ba? Gikan kami pasyensa ha. Di ako Wa may hatag sa limit tago tago may hatag dili magsigtago. Pero sige man mo sa ko para ikon nga human ang Pasko. Ikaw ang salarin sa amo mo. Kasi mo magpanay kung human ang Pasko. Dere. Ay, padulong pag Pasko. Kuman ay Pasko gyapon karon kay December. Wala kwarta o kanang wala na. Dili naman ang panay ko ninyo, tulis naman ang inyo. Silo ni madam ay kay bahapon pa man mi nagkuan. Party. Di na pwede man. Nabilin. Ikaw po'y mikanta layo Gikapoy na mi kana mi tig kuan pinangitaan ninyo. Ano sige man mo panay ko sa mo ang wa may kwarta. Diha man mi nabuhi, diha mi nabuhi sa panaygon. Kaya lang wala kay Jensen pa. Jensen abot mi diri Bukidnon. Ano yatag na eh? Anong yatag mo nimo? Maring, pwede na na, Maring. Pwede na ini. Bayad madam. Pwede na naman eh. Paano dito bulkit? Kagawad ikaw hatari kagawad. Ang na lang ni Maring. Walay budget ang barangay ana. Iprinda na lang. Hala, ano na ba? Ako na ni Maring, Ay, iprinda na nagdapit na. Palawan po. Ano siya man eh? Ano ni? Ako ano ni siya? Ako ani. Ako ni siya. Ako ani na.